Kaya mo kagikilig ang mga netizens sa Idol Boy Key, Homan. Doon ako si Kenny mo yung unang gikilig. Uy, actually lang, no, kanina ba yung sikat ka, kanina itong OPM singers nga Managtiayong Idol Boy Key. Grabe sa nilag talent, no? Sila giduhang As Key. in. Unya mo na pag sila barkada ra Idol Boy Key. Kaya rin pag ini ang usaan eh. Oh, naratay picture ato Boy Key na. Kuya, igpagitagnaw nga. Nagkagidlay pa karon Idol Boy Key. Gipang kilig ang mga fans ug supporters sa maong mga OPM singers. Human nga finally on screen sa dako kay nga TV Idol Boy Key. Kada itong LED wall. Klaro kay panaghawk pag binayluay hawk sa duha Idol Boy Key ato sa concert ni ini sa maong nga singer. No, ato na lang i-reveal daan Idol Boy Key kay kahibaw ko nga ang tanan ready na kaayo para sa umabot pod nga concert ni ini kay series of concerts sa Idol Boy Key apel gud diri sa ato ang dakbayon. Ato sa ato ang Boy Key. July Boy Key. Basin og mo contact na to ang organizer. July 25. Kaya maingon nga idol na kay kailang mga front act diha ko lang unang kanta. Wow! Wala lain pa ko di si Casey Tandingan og si TJ Monterde. Congratulations. Actually, dili mo kani sila ingon anak ka. Kani bitong display bito Idol Boy Key kung mahisgutan. Display of affection. Oo nya. Kada ang mga kaya makita ba nimo sa ilang mga Instagram isabot lang sila mga pag-perform. Di kibaw sa kamay kay di mo gud sila hard sell. Kana ganing kahibaw ka ba nga. Kiligon kanila gikilig yung ka. Dili kay kanang murag pareha ng uban nga mga love team ba. Usa sa gid sila sa gi-idolize pag-ayo sa mga fans ug supporters sa Idol Boy Key kay they are very supportive with each other. Pila ka mga gilaw-gilaw ang gibutang anak ilang sinina. Unya mo kay nga concert Idol Boy Key nga nihilak si Catriona Gray. Sige kanta mo nang palagi. Hanggang dito na lang. Kano mo? Hanggang. Basta kinumdum siyang kuan Mickey kanang. Uy, kay ba baka na ba yung tinag-ingon Idol Boy Key kasi pwede makahilak na engagement di mo ko siya ingon nga nagbuwag lang mo. Engage sila Mickey ni Sam. Hala! Na-engage gito sila. Demo ko manghilabot sa magkinabuhi kayo. Basta kay na-engage to sila Idol Boy Key. Natoy na kanang kada bito idea nga dili mo gag yung nga buwag mo nga managuya but there is that dream nga inyong giplan sa future together. Pero wala na hinayon. Apan wala na hinayon. Kay syempre. If it's not meant to be. Pero bisan, pasakit yun siya. Uy. Pero grabe si Sam ha. On TV, gina iyang ipahilak ang mga babae. Ang Curtis. Kisa pa. Diba? Okay na, katriyo na rin. Mga dagkong mga pangalan sa industriya. But anyway, balik na ni TJ o Kizzy. Congratulations. Nag-kiss sila. So, gikilig ang mga tao sa ilang kiss. Bisa may dili-kiligon. Nga ka na bang ang makita magudi mo nila sa social media Idol Boy, kaya ka na mga pakatok nila or performance nila. Ana, bitaw. Pero ka na nga mag-kiss-kiss dito bagun sa panadara. Basig dugay na sila wa po nag-kiss, no? Grabe sa diba? Karon kinakaabot na maganda sa katong kuan sa grabe practice sa man. Grabe na po. But anyway, mana siya. Congratulations to Casey. And labaw na ni TJ for a successful concert. Kaya ba baka buiki? Kahilakon ba yung taon si TJ? Kaya mo gini ang dream nga maka-hold siya dako nga concert for so many years. Nakanindot may because nagtuo man gud nga kana bang ang usa nila maoy it's either makabira nila para sa stardom no nga musikat sila. Example si Casey makapasikat ni TJ or vice versa. But the good thing is gilove sila sa mga Pinoy because of their craft, not because sa ilaha lang nga sikat ang ilang pares, no? Inana ba? Nirot kayo kay ang talent nila may unique because mo suwat sila. Di ba sakto ba kung may kiiham ng mga composition, composer, singer, no? Kanang ni TJ Monterde. Family of musicians, sagid sila. Exactly.